Gihatagan ba natog bili ang mga lihok sa Ginoo diha sa atong kinabuhi? Kay diha sa atong ebanghelyo karon, gikasab-an ni Jesus ang katawhan sa Corazin, Bethsaida, Capernaum tungod sa ilang pagbaliwala sa mga milagro nga iyang gihimo sa ilang dapit. Ug labaw sa tanan, sa wala paghinulsol sa ilang kinabuhi. Nagpadayon sila sa ilang pagkadautan ug wala sila magpakita og interes nga mobalik sa Dios. Ug tungod niini, giingnan sila ni Jesus nga mas maluoy pa ang Dios sa katawhan sa Tiro, sa Sidon ug Sodoma kaysa kanila. Matag karon og unya, adunay mga milagro nga mahitabo sa atong kinabuhi. Bata nga mahimugso, trabaho nga madawat, sakit nga maayo, relasyon nga mauli, gugma nga masinati, ug usab ang ato ang labaw sa tanan. Ang milagro diha sa Eucharistia, din atong makaon ug madawat si Jesus sa atong kinabuhi. Apan ang problema nato, sige tagpangitag mga milagrong dagko na para maingon kita, mutuo kita sa Dios. Gani atong gisaulog karon ang kapistahan sa usa ka banggiitang santo sa simbahan na si San Benaventura. And daghan kayo nagtuo kanato na nahimo siyang santo tungod sa mga milagro that are attributed to him. But forgetting the life of Saint Benaventura, it's more than the miracles, kundili ang iyang relasyon diha kang Kristo, ang iyang pagkamatinud-anon sa pulong sa Dios. Ug kini pod ang dakong hagit kanatong tanan. We don't need to perform great miracles, or we don't need to experience great miracles in our life. Kay by life itself, it's already a miracle. Gani atong pagtuo sa Ginoo, labaw sa tanan diha sa Eucharistia, dakong milagro na sa atong kinabuhi. We only need to believe. Ang atong pagpaningkamot mao ang pagpuyo nato sa maong milagro sa atong kinabuhi. Kay timan-an nato ng atong pagtuo, it's all about relationship with Jesus. Ang atong relasyon sa Dios. Ay panagsama kang limot magud kita niini sa kadaghanon sa atong apostolado, sa kabisi sa atong kinabuhi, nadaghan kitag mga obligasyon sa simbahan. Forgetting our number one priority is to have a relationship with Jesus. Everything else is just secondary. Kung nakahinomdom mo sa ebanghelyo kadto kagahapon, diba, kung kinsa tong mas nahigugma pa sa ubang mga tao kaysa kanako, dili angay kanako. A reminder of Jesus that He is our number one priority in life. Karon ba, mo ba ang tinuod na si Jesus ba ang prioridad sa atong kinabuhi? Ang atong relasyon ba sa Ginoo? Ang atong ginapalig-on? Kay kining tanan gipahiluna sa Dios, aron kita magpabilin nga masaligon ug mahigugmaon kaniya. Ang pangutana karon, nagmapasalamaton ba kita sa Dios ug nagmatarong tungod sa iyang gugma? Nahimo ba kitang maayong Kristiyano? Because we know God loves us. Usa ka scientifico si Albert Einstein nag-ingon, there are only two ways to live your life. You can live as if nothing is a miracle, or you can live as if everything is a miracle. Hinaot nga ang ikaduha maoy atong pilion. Natanan, milagro gikan sa Dios. Grasya sa Ginoo. That everything is grace.